Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta o maayong buntag na usab kanitong tanan. Sa ngalan usab sa pagtulo ng PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan. Kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay sa inyong nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumala kini sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ug kini karon ang inyong alagad sa kanginan magapanginaot nga ana-ana kamo karon sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan aron sa ingon na sayon kamo nga makapamati nining among pagpamatod din ginagamit namo ang Biblia uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kay kini man maoy gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kana nga among ikatudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa maong sibihan sa DYL magsugod kita sa oras alas 11 ug mahuman kita sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug human sa uban nga dapit padayon nga ato kanang mabati sama dito sa DXKO sa kanang Cagayan sa oras alas 12 hantod sa alauna kana ang takna sa kapunon unya sa pagka alas 5 alas 6 mabati no sab kana ang mga programa ang maong programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ingon man usab sa uban nga dapit sama dia sa dapit sa Bukidnon padayon na nga mabati na to kasanglit ang atong programa inikabat naman kini sa 25 ka mga radio station dili lang nato tagsa-tagsaon sa pagingalan sanglit nakapadaghan man ini o taas lugar taas gyud og konsumo nga oras ang atong magamit nini busa ako mo lang gi-acknowledge ang tanan nga mga nagsunod nining mong programa kung ugaling makadto kamo sa mga dapit monitor gyapon ninyo kami ang mga programa sa PBCM pinagi sa mga sibihan ngamo ng nasudlan. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan dinhi dapit sa Visayas area sa branch number 25 sa atong chapter kan Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia ug sa atong mga membro dila ni ng Suping Perolino dia sa wireless o ni Sister Margarita Igunia dia sa Kasuntingan Mandawi o ingon mo usab lang Chuna Puyoyapoy dia sa dapit sa Mandawi o ingon man sa atong mga kaigsunan ni na Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice Valenzuela dia sa Tipolo mayong pagpatalinghog karong gayuna og sa konsolasyon nila ni Sister Lucy Fanta og sa dapit dito sa Cordoba sa atong mga kaigsunan nila ni Mr. and Mrs. Duroy og sa atong chapter dito sa Toledo nila Sister Vicky Dusina og ni Brother Eugene Dusina og nila ni Sister Ranis Alforque diya sa Alimango Cantabaco. O inguman dito dapit sa Palumpon sa atong mga kaigsunan sa atong chapter nila ni Mr. and Mrs. o Mr. Leo Mabini o nila ni Brother Danny Mabini nila ni Edward Rojas kumusta o inguman diya sa Ormoc nila ni Brother Danny Aing og ni Brother Rodrigo Pamunde kumusta ninyo karon brad? O inguman sa Bohol sa atong chapter ya sa Montisuerte Carmen Bohol nga gidumala kini ni Mr. and Mrs. Longlong Divino uban siyang Vice President si Brother Gregorio Painagan ug ni Sister Joy Divino day kumusta og ni Sister Jocelyn Divino dia sa mga branch ug sa tanan nga mga membro dia lakip nakamo sa among pagtimbaya o ingon man usab labaw sa tanan dito sa atong PBCM compound sa atong main office nga naa ang atong executive
ang Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio o uban usab sa atong mga kauban sa buhat mga ministro. Kumusta og lakip usab ang mga membro. O ingon usab diri dapit sa Kapitol sa akong inahan kang Mrs. Rita Montemayor nga kanunay kining magmonitor matag programa nato dinhi sa Kanginan matag Domingo. O ingon usab diya sa Carbon nila ni Sister nila ni Mrs. Alice Mabano, nila ni Jerry Mabano o ingon ni TC Flores, nila ni Philip Flores, ug sa akong mga igsoon dia nila ni nang Edwina de la Cruz ug ni Emilia Fundar dia o nila Wingwing Fundar dia sa mga dapit sa 3rd unit o unit 3 Carbon Market. O ani pa yatag ko sa usa ka nako ka kauban nga ministro evangelista aron pagpaila nganha kaninyo. Kumusta gyapon mga kagilaan, mga kaigsunan, kini gyapon ninyong alagad Brother Luciano Panta, katambayayong gyapon karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, mga kamatuoran nga maoy makapagdala kanato sa tinuod gayud nga kaluwasan. O aron sa dili paglangan ibalik ko kamo kang Brad Samuel aron paghisgot sa timan ini karon nga buntaga. Ang tema usab nga atong paghisgutan Brad Panta no? Sanglit dili man gyapon makauban nato ang atong igsuon nga mo say regular nga angkor nining atong programa si Brother Cesar Patio tungod kay tuwa man siya dapit ron sa atong minofest dunay mga importante kayo nga iyang mga giasikaso didto sa mga dapit busa kita lang una ang magtambayayong karon pinaagi sa pagpadangat na usab nato mga kamaturan ngadto sa atong mga kaigsuonan o mga higala nga nagasunod nining atong programa. Ang atong tema karon nga pagahisgutan nga importante nga mogyoy atong bililhon nga tagaag pagtagad karon kung sa unsang paagi lugar ang Dios pag-ila sa Dios ngadto sa iyang mga tao, mga katawhan, unsa ang mga paagi lugar sa iyang pag-ila, unsa niya pagkisama o paglantaw, pagtratar niya ngadto sa mga tao kung siya mag-ila na sa mga tao. Ingon man usab ang tao usab unsa pud ang mga katungdanan sa diyang mag-ila lugar sila sa Dios, unsa pud ang pagtratar niya sa tao ngadto sa Dios. Sa Biblia Brad Panta, importante kani kay tungod kay ang paagigod sa Dios sa pagtratar ngadto sa mga tao o ingon man ang tao kung unsa-unsang paagi ang pagtratar usab ngadto sa Dios. Ang Dios God ang pagtratar lugar sa Dios ngadto sa mga tao gipakasama lugar na niyag mga asawa ug ingon man usab ang tao usab ang katungdanan usab sa tao sa diyang magtratar siya usab ngadto si Dios gipakasama na niya og bana. Mao na ang lugar paagi lugar sa Dios gipakasama ang tao og asawa ug ang tao gipakasama usab niya ang Dios ug mao ang iyang bana. Mo kana ang usa lugar sa importante nga ato kanang pagatun-an tungod kay ang atong panahon karon gayo atong panahon good Brad Panta nabahin maguni sa tulo ka pagpangalagad ngadto sa Dios. Unang-unang pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios nga diin nga gihimo lugar sa tao motong katawhan nga Israel nga gipili sa Dios nga kanang gipakasama usab na sa Dios ang iyang mga katawhan og bana o asawa na atom na mapuribahan. Ug pagabot pod sa ikatulong panahon kay tulo lagi nabahin lagi tulo amahan lugar anak ug Espiritu Santo busa kay nabahin man is tulo ka pagpangalagad ato ning susihon pihion tanay kay unang panahon pagpangalagad sa tawo ngadto sa Dios katong mga katawhan nga Israel kani gipakasama niya ang Dios og bana maingon usab ang Dios gipakasama pod niya sa asawa ang iyang mga katawhan. Pagabot pod sa ikaduhang panahon nga diha lugar sa panahong Kristiyano gipakasama usab kini niya og asawa unya ang iyang asawa sab mao ang iyang mga katawan ug maingon usab ang iyang mga katawan giisip pud siyang bana. Ug paabot pod dining katulong panahon karon nga diin kita nagpamatuod
na nakita sa panahon sa Espiritu Santo nga ikatulong panahon, gipiho gyapon ato gyapon nga gisundan nga ang pagtatar usab sa tao o sa Dios kadto sa mga tao, doon na gyapoy pagtatar nga gihimo gyapon niya kanag asawa o naa gyapon siya asawa. Nga ang asawa niya mo po ng iyang mga katawhan. Sa mo ato man ang puribaron, Brad, Panta, sa Biblia ba, kung naa kita nagalagad sa Espiritu Santo sa ikatulong panahon, ato ning unahon lugar kay lugar imbis instead arita sa panuna maguna tas unang panahon, pero ato manirong ato sang unahon og lakbit ning niatas ikatulong panahon sa atong pag-alagad lugar, Brad, Panta. Doon na ba tayo gibasihan ang pagpangalagad lugar sa tao ngadto sa Dios, kung giun sa lugar sa Dios ang iyang magkatawhan kay naaman na sa pinadayag, Brad, Panta, palihok ko pagbasa kay ato ning kuan og pahayag kining 22:17 ato ning diskason. Oo, Brad Samuel, ang katawhan mo gud sa Dios ipakasama man yang asawa o pangasawa unon. Pa din ni sa pinadayag sa kapitulo 22 bersikulo 17 ingon ini, ang espiritu ug ang pangasawa unon nagaingon umarika, ug siya nga nagapatalinghog paingna umarika, ug ang giuhaw paariya, ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Basta matinaw, Brad Samuel, nga ipakasama gyud ang tao sa tubangan sa Dios nga mao iyahang asawa o mao ang iyang pangasawa unon. Og sumatong pa sa giingon mo kaganina nga ang Dios usab sa tubangan usab sa tao, ipakasama usab kana sa Dios nga siya mao ang iyang bana o sa iyang katawhan lugar. Mao kana ang usa lugar sa kanang gihatag nga paghulagway nato, Brad, Panta, nga nagalagad kita kay naaman ta si katulong panahon sa pagalagad sa dianas dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu pod kay doon na po'y Espiritu ug ang pangasaunon nga gisgutan nga matud pa sa gibasa nimo nga ang Espiritu daw ug ang pangasaunon nagaingon umarika ug siya nga kanang nga nagapatalinghog paingna o ubareka ug ang giuhaw daw pariya ug may tinguha nga paimna wala sa walay bayad nga tubig nga naghatag og kinabuhi. Sa dunay espiritu ug ang pangasaunon nga gipakasama gani ni ang espiritu nga ipainom gani ni. Tungod kay kuning espiritu god nga gisgutan nga ang espiritu ug ang pangasaunon, Brad, Panta, nagisgot man gud ni sa Espiritu Santo kay kung atong basahon ang kanang nakasulat sa Biblia nga nagisgot man ni si Kristo may tungod sa Espiritu Santo nga ipadawat nga ang paagi lugar sa pagdawat mo nang pag-inom. Kay niya sa kanang city sa Juan ug kun atong basahon ha sa city 37 hangtod sa 39 ato ning pagabasahon nga matud pa ni Kristo ug niya sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa pista si Jesus mitindog og misinggit nga nagaingon, kung adunay taong giuaw, umari siya kanako og uminom, ingos Kristo. Siya lugar nagtudlo lugar niining may tuod sa espiritu nga gisgutan niya nga ipadawat og ipainom. Sa musalig kanako sumala sa ingon sa kasulatan, gikan siyang kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Ug siya magasulti o nagsulti ni labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya kay ang espiritu wala pa man igatag sanglit ni adtong tungura si Jesus wala pa man himaya abusa kanang nagisgot ni metod siya sa espiritu nga ipadawat nga ipainom ang paagi sa pagdawat. Ang pagdawat, ang kahulugan sa pagdawat mo nang ipaagi lugar nga ipainom nga kung atong sundan ang maong bersikulo, kung mo gamit ka taog lain nga mga hubad sa Biblia sama sa gitawag og the living Bible kun ang buhing pulong, naghisgot ka na may tungod sa Espiritu Santo kung ato ka nang basahon kanang city 37 hangtod sa 39. Galing wala na ako madala akong the living Bible. Busa ang gisgutan ala ni Kristo nagisgot siya sa Espiritu Santo nga ipadawat ang paagi sa pagdawat nga ipainom na nga ang paagi sa pag-inom mo ng pagdawat kay kung dili ka makadawat dili man ka makainom muna siya. Pero doon ay gingon nga ang Espiritu ug pangasaunon kanang Espiritu niya mo ng Espiritu Santo ug naa siya'y pangasaunon. Ngano nga sa atong mabasa nga doon na may
giskutan nga pangusunon kay matud pa ko sa Biblia god mga malnamo nga mga kaigsunan. Basta kanang alagad ka sa Dios, giisip ka sa Dios nga iyang asawa o ang Dios mao ang atong bana. Kay bisan pa sa panahon nga sa unang kapanahunan Brad Panta, kung atong sundan, kung ingon man ta nga ang matag panahon ang pag-ila lugar sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan, giisip niyang asawa maingon ang pag-ila pod sa Dios ngadto sa mga tao, maingon pod ang Dios mao pod ang iyang bana. Busa sa panahon nga unang kapanahunan Brad Panta, kung atong daganan kanang maong panahon kung kay ang atong gikuhag pahayag kining panahon sa katulong panahon sa Espiritu Santo nga dunay ang Espiritu Santo nagisgot ka na nga may tungod gipakasama gani nagtubig nga ipainom nga ang pagdawat mo ng pag-inom nga gisgutan ni Kristo nga sa atong nabasa sa buhing pulong Espiritu Santo na napagkatuman nga ipadawat nga ang paagi sa pagdawat mo ng pag-inom may tod sa Espiritu Santo sanglit niadtong panahon na daw wala pa man himayaa si Kristo busa gingos naghisgot na si Kristo niya anak may tod sa kanang Espiritu Santo nga ipadawat nga gipakasama na gani tubig sa iyang pagpahayag. Usa kun sa atong pagpangalagad kun gitatar man nato ang Dios og bana, maingon pud ang Dios pod gitatar tag mga asawa. Bisan pa ba sa kaning panahon, Brad Panta, kun adtuan nato ang panahon sa kasaysayan sa unang panahon sa kasaysayan sa Israel. Kung ang Diyos mag-ila ngadto sa mga katawhan niya, giisip ba na niyang asawa? Unya ang mga tao usab, giisip ba pod niya ang Dios nga maumpod ang iyang bana? Sumala sa atong mabasa sa Jeremias Brad Panta, palihog ko pag basa sa Jeremias, samdit na ukab naman nimo ang Biblia, palihog ko pagbasa sa Jeremias 31, unya 31 hantod sa 32 man siguro ni kun ato kanang pagabasahon ipalihog lang ko pagbasa Brad Panta. Atong basahon ang gingon nimo nga asitas Brad Samuel sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hantod sa 32. Gingon nini, aniya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og sa kabag-ong tugon uban sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana. Nagaingon si Jehovah busa din Brad Samuel nga ang Dios gipakasama siya nga mao ang bana sa iyang katawan. Sumala sa tunatagag ina ang katawhan ipakasama asawa samtang ang Dios ipakasama bana sumala sa atong nabasa. Mao kana ang kanang malig-on nga prueba Brad Panta nga atong gikuha lang silbing sampol pasikaranan ba nga ang Dios di ay kun magtatar lugar siya ngadto sa mga tao gipakasama na niyang asawa unya ang tao sab gipangasama niya ang pagtatar niya ngadto sa Dios giisip usab niya nga ingon nga mao iyang bana kay kung atong atuan agig dugang prueba nga katong mga katauhan sa unang panahon nga mga Israel motog yung mga mao gidto ang asawa lugar sa Dios ug ingon man usab ang mga katauhan mo pud ang bana niya sa Dios kay basahon ako kining Usias dugang prueba siyang kapitulo 2 bersikulo 16 unya kama 19 ug 20 inyong patalinghugan gingon. Og may tabo niadtong adlaw miingon si Yuba nga ikaw magatawag kanako nga isi bana ko. O kanang Yuba mao na ang Dios nga ikaw daw magatawag kanako nga isi bana ko. Og dili na magatawag nga bali agalon ko. Kay matud pa sa 19 ug ikaw matud pa pangasawon ko nga kanako gayod sa walay katapusan uu ikaw pangasawon ko nga kanako gayod
sa pagkamatarong ug sa hustisya ug sa may gugmaong kalulot ug sa kaluoy. Ikaw pangasawon ko gayod sa pagkamatinumanon ug ikaw makaila kang Giyoba. Busa giisip lugar sa Dios ang katong iyang mga katawhan sa unang panahon, giisip niya nga iyang asawa unya ang mga tao sab nag-isip usab ngadto sa Dios nga mao ang iyang bana. Mao na ang mga kasaysayan. Pero kinsa maning giisip sa Dios nga iyang asawa unya ang mga tao giisip pod nag-isip po sa Dios nga mao iyang bana nga maong mga katawhan brad pantam. Kini bang maong katawhan nga giisip sa Dios nga iyang asawa unya ang Dios giisip pod nga iyang siya sa mga tao nga siya mao ang bana. Kini bang maong katawhan mao ba ni ang katawhan nga gipili sa Dios sa kanhing panahon sa wala pa ning atong kapanahonan nga sa atong pagpangalagad usab giisip putas sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang iyang asawa ug kita pod nag-isip putas sa Dios nga mao ang atong bana sa unang panahon. Atong kuaan og pahayag brad panta nga gibasa sa Biblia kay katong iyang giisip nga mga katawhan katubang mga katawhan nga iyang gipili katuba unsa ba ang tawag niadto iyang gipili maong katawhan nga sa pag-ilya niya mao kana ang iyang asawa sumala sa mabasa sa Biblia. Kining nakapahayag sa unang Samuel sa kapitulo City Jays brad bersikulo 10 ingon kining sa yun ang nakapahayag. Palihog ko pagbasa sa ikaduhang Samuel City Jays man siguro ni brad panta kung wala lugar ta masayop ikaduhang Samuel City Jays ikaduhang Samuel sa kapitulo 7 bersikulo 10 ingon ini sa pagpahayag. Ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahamutang kanila aron sila pakapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa kadtong giingon sa imong pag-explikar Brad Samuel nga ang iyang asawa mao katong iyang katawhan, ang iyang katawhan sa unang panahon mao kato ang iyang katawhan nga Israel. ug siya pod mismo mao'y na magtutukod nanang maong katawhan nga Israel brad panta sumala sa ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 7 versikulo 24 gingon dinhi ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba mahimong ilang Dios. Busa kadtong iyang katawhan nga gipili nga Israel sumala sa Biblia mao tong giisip niyang asawa. Unya ang mga katawhan pod nga Israel sa panahon sa unang kapanahonan nag-isip pod sa Dios mao ang iyang bana. Mao na ang pangsyon sa mga katawhan ni adtoha nga unang panahon nga nag-isip sila sa Dios nga iyang bana unya ang mga tao pod giisip pod sa Dios nga mao ang iyang asawa. Ingon niya na nga kadtong mao mga katawhan mo to ang gipili sa Dios sumala sa Biblia. Pero unsa man ang tawag ni adtong maong mga katawhan brad panta nga iyang gipili, ang opisyal nga pangalan ni adtong maong katawhan nga gipili sa Dios nga gipakasama niyang asawa sumala sa atong nabasa sa Biblia. Maingon ang tao nagipakasama usab sa tao ang Dios nga mao ang iyang bana. Nabatay mabasa nga gipayag sa Biblia brad panta kung unsa ang opisyal nga nga pangalan sa maong katawhan nga gipili sa Dios sa Biblia. Sa basahon brad panta ang nakasulat sa unang hari kay imo namang naukab sa 18 versikulo 31 imong pagbasahon kay mao kana ang opisyal gayud nga pangalan sa katawhan nga gipili sa Dios nga nag-isip sa Dios nga mao ang iyang bana unya ang Dios pod giila po niya ang iyang gipili mao ang iyang asawa. Sumala sa gisita rin mga sitas Brad Samuel ingon inyong kapahayag sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gilaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Huba nga nagaingon
ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa katudi ay katawhan sa Dios sa unang panahon, mga mahal nga kaigsuunan, mga mahal nga tigpaminawan nga sa atong na susi nga gipakasama kato sa Dios og iyang asawa. Ang opisyal dayon nga ngalan ni adtong iyang katawhan mao di ay ang Israel. Sa Israel di ay ang opisyal nga tawag niya to. Siyempre kay ang Diyos God mo nagpili niya itong mga katawan na maong mga katawan mo. Sa Israel ang tawag niya itong maong mga katawhan sa unang kapanahonan. Sa wala pa ning atong panahon na kay sa among giingon nabahin man tas tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad. Unang panahon, amahan, unya iyang gipili nga katawhan gipakasama ni kasawa Israel. Unya ang ikadong panahon sa panahon Kristiyano, manaagya pon siya asawa pero ato narong ipalusot kung unsa pud ang katawhan nga iyang gipili nga gitukod sa panahon Kristiyano hangtod ang atong panahon nga natas ikatulong panahon nagpabarog nga naini do na poy siya mga katawhan nga gipili nga mao pod iyang asawa sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ato nung pero sa dili pa nato na ihatag ang mga tagsa-tagsa ka mga paghulagway niya na atong padayonon atong unahon ang kasaysayan sa Israel. Kaya ang kasaysayan sa Israel mao may gihatag nga paghulagway ang Israel man ang tawag ni adtong moang katawhan nga gipili sa Dios sa kaning panahon ingon nga opisyal nga pangalan sa dihang muhimo sila pagpamatuod sa pagwali brad panta. Kung magwali sila katong moang katawan nga Israel nga giisip sa Dios nga mao ang iyang asawa unya ang Dios mao ang bana sa maong mga katawhan. Kung muhimo sila sa pagpamatuod sa pagwali sa pagmantala kay ang pagwali mo na ang pagmantala pagpamatuod ang ilang buhaton kinsa ba ang ilang dadon ingon nga mo ilang pamatudan o imantala sa ilang pagwali brad panta sa balita ba kang Kristo or balita ba sa Espiritu Santo ang ilang pagkadadon Saglit kay panahon man kini samahan og ang iyang katawhan mo magatong katawhang Israel Brad Samuel. Kung magwawali na katong iyang katawhang Israel, siyempre ang iyang imantala ang ngalan gyud ni Jehova. Dili gyud ang ngalan si Kristo kadili pa ng panahon o ang ngalan sa Espiritu Santo kaysa sa mga katarungan di pa man mao ang panahon. Dinhi sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 o 4 ingon ni atong matagad. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan busa matinaw nga ang imantala di ay sa tao dadtong panahon ang gimantala nila walay lain ang ngalan gayud ni Jehova kay mao pa man ang una nga panahon sa pagpaalagad sa tao sa Dios Brad Samuel. busa ingon di ana ang mga pangsyon lugar sa matag panahon brad panta sa mga tao sa pagpangalagad nila sa Dios ang ilang pagbulaton sa pag-alagad sa Dios nga doon na sila bulaton sa pagmantala nga ang ilang imantala nga ngalan wala sila magdalas ngalan sa pagmantala kang Kristo sanglit kadtong panahon na dili pa man panahon kang Kristo o panahon Kristiyano o dili pod panahon sa Espiritu Santo sanglit dili pa pod ang panahon sa Espiritu Santo busa naa pa nakasentro nakapokus ang tao sa pagpangalagad diha sa unang panahon nga diin gipili sila sa Dios nga mao ang gipakasama silang asawa unya ang Dios gipakasama pod nga mao ang ilang bana sa dihang muhimo sila sa pagpamatuod sa pagpangalagad sa pagmantala ang ilang imantala ngalan nga Jehova sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ingon ni ana ang mga kamatuoran nga ilang gimantala Jehova nga ngalan nga gipakasama nilang bana kanang maong ngalan nga nang ngalan sa Dios o ang Dios mismo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kay ang ilang pagpagmantala nga gihimo ngalan man nga Jehova sa pagwali kanang sumala sa atong mabasa gawas nga imantala nila kung muhimo sila kayusahan brad panta asa man sila maghayusa sa diyang muhimo sila sa bulaton sa pagmantala nga ang ilang gimantala ngalan ra gyud ni Jehova nga ilang gidala lugar sa mga tao gipamatuod sa mga tao ang ilang pagmantala gawas magmantala sila brad panta sa ngalan ni Jehova ang ilang kahiusahan nga dadun ang mga tao nga ilang madala silang pagmantala sa pagmatuod
asa man ang kayusahan ni adtong panahon sa panahon sa Dios nga mao si Uba. Nabay gipahatag lugar nga paghulagway sa Biblia. Basa ang nakasulat sa Deuteronomio siyang kapitulo 13. Siya. Oh. Bersikulo 4. Oh, Brad Samuel. magbasa Brad Panta. Ang kiyusahan nga ng panahon na siyempre kasi huba man ilang giwali. Wala po ilayon sa kahihubag hapon ang ilang kahiusahan. Dini sa 4, 13-4 sa Deuteronomio, mao kani atong matagad. Magalakaw kamo sunod kang hiuba. Dili ni pa na si Kristo sa Espiritu Santo. Magagalakaw kamo sunod kang hiuba nga inyong Dios og kaniya mga hadlo kamo og magabantay sa iyang mga sugo og magasugot sa iyang tingog og kamo magaalagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya. Siyempre ang kahiusahan di ay sa katawhan ngadtong panahon na ngadto mahisgot ka og Dios ngadto lamang kang Jehova. Brad Samuel, mga mahal nga tigpaminawan, Mo kana ang maligon katurungan Brad Panta basta ang mga katawhan nga Israel nga gipili sa Dios kun mohimo sila sa pagpamatuod labi na sa pagmantala balita ngalan nga yubang dadon ug ingon man usab ang kahiusahan sa pagpangalagad nila ang ilang pagtudlo ingon nga kahiusahan ngalan ngadto ra gyud kang ngalan nga sa ngalan nga yuba mao ang ilang gitudlo ingon nga kahiusahan ni adtong ilang kapanahonan sa panahon sa katawhan o kasaysayan kana sa Israel sumala sa atong nabasa sa Biblia nga ang Israel sa atong nabasa ipakasama sa Dios nga asawa unya ang mga katawan ng Israel nag-isip po sa Dios nga iyang bana sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kay gibasa na to ang Usyas nga nakasulat sa Biblia nga giisip sa tao nga bana unya ang Dios giisip niya ang mga tao iyang asawa sumala sa atong gibasa lugar sa Biblia. Karon kay ang kayusahan sa pagpangalagad sa panahon sa unang kapanahunan kana sa Israel nga ang Israel mo na ang gipili sa Dios nga ang opisyal pud nga pangalan sa atong nabasa Israel o Israel kana sumala sa atong mga Israelinhon kana sumala sa atong nabasa sa Biblia nga mo kanang opisyal nga pangalan sa katawhan sa Dios sa panahon sa unang kapanahonan sa kasaysayan kana sa Israel. Karon sa atong pagpaila lugar kay mao man nay gipailang gibasa nato sa Biblia sa diyang pag nagalagad sila nga ilang gilagaran gitudlo giusahan ang ngalan ra gyud niyo ba sumala sa atong nabasa sa Biblia. Katong mga katawhan naman nga Israel nga nag-usa lugar sa ngalan nga yuba o sa pagtudlo sa ngalan nga yuba sa panahon sa unang kapanahunan nga nag-isip nga giisip nila ang Dios nga mao ang ilang bana sumala sa Biblia. Brad Panta kadtubang ilang giwao gitudlo nga kayusahan ug inguman gitudlo nga gipagpamatuod sa pagwali nga sa ngalan nga yuba kadtubang ngalana nga ilang gitudlo padayon ba kadtong ilang gitudlo hantod ni ining panahon na o pag-abot sa panahong Kristiyano wa bay pagkakat-op ni adtong maong kapanahunan sumala sa Biblia nga atong mabasa. Katong pagtudlo sa ngalan ni Jehova ni atong panahon, Brad Samuel, nga katawhan mo ang katawhan Israel, atong matunatagad nga ang ilang giwali ang ngalan ni Jehova. Pero dili kadto dumalayo ang ilang pagwali. Dunay panahon nga muhunong na sila pagwali sa ngalan ni Jehova, Brad Samuel. Sumala sa tagna nga nakasulat dinhi sa Jeremias sa kapitulo 31, bersikulo 31, ikuma nato sa dinhi sa 34. Aniya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda sa 34 og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa isuon sa pagingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako ikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila. Nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan og dili nagyud hinumduman ko ang ilang sala busa matin-aw nga dunay tugon ang Dios nga ang iyang ngalan dili dumalayon o dili na hangtod sa hangtod iwali sa iyang katawhan nga Israel, Brad Samuel. Mao di kana ang mga rason Brad Panta
nga katong mga katawhan sa Dios sa kaning panahon nga Israel nga gipili sa Dios nga mao ang iyang asawa o ang Dios mao ang bana sa Israel nga katawhan sa dihang nihimo sila sa pagpamatuod wali o alagitudlo nga kaisuan sa pagwali sa ilang pagpamatuod ngadto sa mga katawhan ngalan rang yuba unya ang panagiusa ngalan ra pod kang yuba ang ilang gidala nga ingon nga kaisuan pero kadtong maong pagtudlo nila dili to ingon nga hangtod sangtod yun nga itudlo ngadto sa mga katawan nga naman tungod kay ang Dios nga mao si Yuba ni adtong panahona naduna day tugon siya nga gisgutan nga gitudlo ngadto sa iyang mga katawan nga mga Israelinhon di adtong panahon nga iyang gipili nga dili na itudlo o dili na hisgutan ang iyang pangalan duna kun dili duna di ay pagkakat-op sa pagtudlo ni adtong panahona mga malnamo nga magsiyon nga diin ang pagpangalagad sa mga katawan nga mga Israelinhon ni adtong panahona ang ilang gialagaran ngalan rang Yuba nga ilang gitudlo sa mga pero katong nga pagtudloa dili to dumalayon nga atong sundon o magpaabot nga karong panahona niining atong panungkaron mo gyapon atong padayon nga itudlo. Ngano man tud kay sa gitudlo nga gitugon sa Dios nga mao si Yuba duna siya tugon nga gisgutan nga bag-o daw ang tugon nga dili daw sa matud pa sa di ba Nebrad panta sa 31 nga aniya karon ingon ang Dios nga atong mabasa ang mga adlaw maabutan nagayon si Yuba nga ako magabuhat ug usa ka bag-ong tugon daw uban sa balay sa Israel kanang Israel mo man ang katawan niya ug uban usab sa balay sa Huda na kun usa kanang tugon nga iyang gitugon ngadto sa iyang mga katawhan nga gipili sa kaning panahon dili daw sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa ito nga ang maong tugon matud pa ilang gilapas bisan mao ang ilang bana bisan ako mao ang ilang bana ingon ang Dios nagaingon si Yuba nga unsa ka nang tugon sa 33-34 gagingon matud pa apan kini mo ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel nga kun unsa ka nang tugona nga gibuhat sa Dios ngadto sa balay sa Israel sa tapos niya tong mga adlaw nagaingon si Yuba igubutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diya sa ilang mga kasing-kasing kini isulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan ug sila sa 34 dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Yuba bisag di lang tataman masabtan na nato nga katong bulaton di sa pagtudlo sa pagpakalagad sa tawo ngadto sa mga sa Dios ni adtong unang kapanahunan nga kadto sila gitawag silang mga Israel nga gipili sa Dios nga kadto sila sa ilang pag-alagad dili dayto dumalayon ang pagtudlo nila sa ngalan nga Yuba tud kay ang Dios nga mao si Yuba naghimo siyag tugon nga kun unsa kanang tugon nga bag-o nga ing diskutan bag-o nga tugon nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan mo na ang malig-on nga kanang kasayuran o kanang among gisusi gitug-an ninyo nga kamatuoran mga mahal namo nga makaigsunan karon kay ang Dios nagisgot man siyang tugon nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan pero kung dunay magtudlo niya na Brad panta unsa may mapapaabot sa tao kay ang mga tao ra ba labi na lugar sa mga Jehovah's Witnesses ila ra ba nang gilalis kay matud pa kang mga katawhan la kuno na ang gisgutan nga katukunan naghimog mga dautan ang dili lang kuno ana mangita kanang gisgutan sa Biblia pero sayop man na ato na rong masusiron kun nagisgot man ang Dios nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang ngalan pero kun na may magtudlo niya nang ngalana sa pagpadayon Brad pagta unsa may mapapaabot lugar sa tao nga ilang madangatan unya kun padayon nila kanang itudlo kanang ngalan sa taliwala o lugar nga kanang dili na lugar itudlo naghimo ang Dios mo naghimog tugon ana nga dili na isgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan unya pero kun ang tawo magpadayon sa pagtudlo
anang alanaon sa may mapaabot nila. Matod pa din sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 adto kani sa kama sa 20 giingon kani sa pagpahayag. Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Jehova nganuman nga buot kamo nga mabot ang adlaw ni Jehova. Ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man ug dili kahayag. Sa 20 dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Jehova ug dili kahayag? Dili bagyo dilabihan nga kangit-ngitan ug walay kahayag nga nabusa kung taliwala nga ang Dios naghatag og tugon nga dili na ipagtudlo ang iyang ngalan unya dunay mga tawo nga padayon gyapon nga magatudlo sa ngalan ni Jehova matud pa sa matinaw natong nabasa ang nagapaabot sa tawo nga nagatudlo niya na dili kahayag kun dili kangit-ngitan brad sa mga Busa kay muna ang mapaabot dangatan sa tao sa tiliwala nga kanang ang Dios naghimog tugon nga dili na hisgutan og di na itudlo. Kung imong itudlo o sa may mapaabot mo, alaot ang tao. Tud kay kanang adlaw ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man ug dili daw kayag. Pero unsa man ang kahulugan sa kangit-ngit? Dinyo sa Efeso sa iyang kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 nga matud pa kung unsa ang kahulugan sa kangit-ngit, may baluan usab nato kana kung unsa ang kahulugan sa kayag. Ganaman tungod kay ang kangit-ngit god ang opposite sa kahayag mo man ang kangit-ngit. Unya ang kangit-ngit ang opposite niya na katumbas o katbang mo na ang kahayag. Busa mo na kung unsa ang bot ipasabot yan ang kangit-ngit may baluan nato na kana kung pinagi kung unsa pod may baluan nato kung unsa pod ang bot ipasabot ni anang kahayag mga malnamo mga kaigsunan. Diyaw, sa Efeso sa iyang kapitulo 5 sa ako nang nabasa agingon, 8-9 gingon kay bisan tuod kangitit kamo kadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tawo nga may kayag, kay ang bunga sa kayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod. Mo na ang kayag ha? Busa kay ang kayag matarong man ug matuod, busa sa atong lain nga pagkapayag kay matarong kamatuoran na. Asa man ka mangitag matarong nga dili ka matuoran. Busa kay matarong man matuod kamatuoran ang gisgutan niya ng kayag. Unya kay kangit-ngit man ang gisgutan, ang opposite sa kayag. Mo man ang kangit-ngit, busa ka ng kangit-ngit, dili di na kamatuoran ang buot gipasabot niya na mga malnamo. Busa kanang gingon sa Dios, alaot kamo nga nagatingo sa adlaw ni Jehova ngay ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man og dili kayag. Kana di ang gingon nga kangit-ngit nagpasabot nga dili na lugar na kamatuoran kanang adlaw nga Jehova ni Jehova mga malnamo kamusan tud kay duna nay buot ipasabot yana nga duna na say pagatubang sa tao og kahayag nga ingon nga ang kayag mao nang kamatuoran sa kanang gisgutan sa Biblia. Karon abi nimo kun unsa lugar na sa mga Jehovah's Witnesses kanang pagbali kanang maong bersikulo. Sa ako lang gika meet nga Jehovah's Witnesses ang 18 kama 20 ilan nang gibali. Giingon nila nga adili man na ang alaot brad ang gisgutan nga alaot kana mga tao nga magsusupak lugar sa kasuguan sa Dios nga naghimo sila bisan wala sila sugua sa Dios muna sila mga alaot ang gisgutan sa Dios wala sa gihisgutan ni Amos mga propeta. Pero kung sa ilang gigamit nga bersikulo kini 21 22 iyang gigamit. Kung atong ipadayon sa 22 gingon na sugod 21 gingon ako nagayad ako nagatamay sa inyong mga pista o kadili malipay sa inyong mga maligdong nga pagkatigom. Oo bisan pa kung kamo tanyag kanako sa mga halad nga sinunog ug sa inyong mga halad nga kalanon ako dili mo dawat kanila nimo mutagad ako sa mga halad nga sa pakigdait sa inyong mga matambok nga mga hayupan gingon. Busa muni iyang gigamit nga bersikulo nga agig pagdepensa pa sa akong giingon niya sa Amos 5:18 kama 20. Pero abi ninyo mga kaigsunan nga dili gyud na mo ibuti pasabot, dili gyud kana mo mulusot nga ilang gusto sa mga Jehovah's Witnesses. Nagparehas ra pa di ilang mga rason. Tanan nga mga Jehovah's Witnesses mao ni ilang daganan nga ingon ilahos la sa ubos brad. Di ba? Ang gisgutan diya nganong ingon ang Dios, nganong ingon si Amos
nga propeta nga maalaot ang tao nga nagatingwa sa adlaw niyo ba ang maalaot kuno kadto kunong nagahimo kuno nagsupak lugar sa kasuguan sa Dios kay dili kuno gingon dinigod sa bersikulo 21 ako nagaayad, ako nagatamay sa inyong mga pista ug dili malipay sa inyong mga maligdong nga pagkatigom. Busa ang mga katawan ang buti pasabot kuno ana sa Dios kadtong mga magsusupak nga naghimo mga pista bisag wala sila sugua sa Dios. Mo kuna ang buti pasabot yan ng 18 bersikulo 20 mga malamo nga magsan pero ngano nga dili gyud na mo mao. Tuod kay kun ato kun nang dawaton nga para na sa mga tao nga magsusupak ka ng tuguna sa Dios nga maalaot siya kangit-ngit ang adlaw niyo ba nga kun ilak nagtiguaon unya para na sa mga magsusupak diay sa kasuguan sa Dios kasuguan niyo ba ngano nga dili gyud na mo muaom tuod kay una-una aragot naabay mga magsusupak nga mutinguha pa sa adlaw sa Dios o sa adlaw niyo ba busa dili gyud na mo ibuti pasabot kay sa bersikulo 18 atong basahon gingon balikan ta pagbasa gingon alaot kamo nga nagatinguha sa adlaw ni Yuba ngano man nabuot kamo nga moabot ang adlaw ni Yuba ang adlaw ni Yuba kangit-ngit man ug dili kayad pero nganong dili gyud na mupit ang ilang gingon sa 21 bersikulo tuod kay walay tao nga kanang magsusupak sa Dios nga angay siyang mutinguha sa adlaw sa Dios. Busa kaning tuguna lugar sa bersikulo 18 20 para nis mga tao nga nagtuman sa kasuguan sa Dios. Tuod kay ang Dios naghimo naman sila og nag-igo naman siya kinutuban sa pagpangalagad sa katawhan sa Israel nga dili na itudlo o dili na isgutan ang iyang ngalan kay ang paghisgot mo na ang pagtudlo. Pero kung dunay mutudlo muna ang danganan sa tao alaot sila pero wala na maghisgot nga para na sa mga tao nga magsusupak sa kasuguan sa Dios nga naman tuod kay walay magsusupak sa kasuguan sa Dios nga muhimo siya mutinguha siya sa pagpangalagad sa Dios wala asa man kuno ka mangitag tao nga nagsusupak na unya iya diyang tinguhaon ang adlaw sa Dios gingon ko na alaod kadtong nagatinguha dili na para sa magsusupak sa Dios kung dili para nas nagtuman sa kubuton sa Dios busa ang tugon sa Dios nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan tungod kay kung dunay magtudlo mo na ang dangata sa tao maalaw sila nga naman tungod kay kanang adlaw o kanang ngalana kangit-ngit na ug dili kayag ang pulong nga kangit-ngit dili na kamaturan nga naman tungod kay dunay gitudlo nga maligon nga patukuranan nga mo'y nagdala sa kamaturan ingon nga kahayag sumalas bilang nga naman asa man ang pruiba na nga duna di ay lain nga gitudlo nga patukuran ang Dios mao nga naghisgot siya tugon dunay pagkat-op siyang kapanahonan tungod kay dunay musunod nga mo kanang musumpay siyang panahon sa pagpangalagad nga diha sa ikaduhang panahon sa pagpangalagad diha ang puriba sa Isaiah sa kapitulo 28 bersikulo 16 inyong patalingugan ngano nga ang Dios naghimog tugon sila dunay pagkat-op siyang kapanahonan o kapanahonan ni adtong unang kapanahonan sa pagpangalagad sa tao nga diin ang ilang pagpangalagad sa Dios giisip niya ang Dios nga asawa o bana o ang Dios nag-isip sa tao nga asawa ngano nga dunay pagkat-op sa panahon sa pagpangalagad nga niya nang panahona tuod kay ang Dios dunay gitudlo niya nga patukuranan nga ipadawat niya sa mga tao nga kana mao na sanay nagtudlo sa rinda sa pagkakahayag nga mao nang nagdala sa kamatuoran sa ikaduhang panahon mga malnamo nga magsyon. Diao, basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 28 bersikulo 26 inyong patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan giingon dinhi sa maong bersikulo busa mao kini ang giingon ni Yuba ang Dios nga mosiyuba mo nag-ingon ini nga aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malikon kadtong mutuo dili magadali ngano di ay nga ang pagpangalagad sa unang panahon sa pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios nga mao si Yuba nga giisip niya ang nga mao ang iyang bana o niya ang Dios giisip
nag-isip siya sa mga tao nga iyang asawa ngano nga dunay tugon ang Dios nga dili na itudo o dili na hisgutan ang iyang ngalan, dunay pagkat-op sa latod ka pagkasuli, dunay laktak pagkat-op sa panahon sa pagpangalagad sa unang panahon, tungod kay dunay gitudlo ang Dios nga mao siyuba nga gi-introduce niya sa mga tao nga usa ka patukuranan nga malig-on nga iyang gipamutang diya sa Sion, alang daw sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayang bato sa pamag-ang nga matud pa sa tong nabasa, bisan pagadtong muto dili siya magadali. Unsa man ning Sion? Ang Sion kun ato ka nang nga diin didto gipamutang niyuba ang usa ka patukuranan nga gipamutang niya nga usa ka sinulayang bato nga ang bato nga gisgutan, bato kana sa pamag-ang sa pagkatuman, usa ka ng Sion. Kung moadto kita sa basahon distansya mapulong ka ng pulong Sion, matud pa na sa atong mabasa nga pulong nga Sion, atong basahon, kung atong basahon ka ng distansya mapulong, ang Sion mo ka ng lungsod sa Jerusalem o laing pagkapayag syudad sa Jerusalem. Busa na sa Jerusalem nga kanang gisgutan nga Sion, nga kung unsa ang pagkatuma niya na nga diha gipahimutang sa Dios nga mosiyuba, ang Diyosa nga mosiyuba nagpahimutang niya na nga patukoranan nga malig-on nga matud pa nga gisgutan niya ang patukoran ang usa daw ka bato, bililhong bato sa pamag-ang nga bisan pa katumuto daw dili magadali. Sa pagkatuma niya ng batos pamag-ang, Brad Panta, gitug-an ba sa mga nagsunod o sa mga followers niya na kay matag panahon lagi sa atong natagad nabahin gusto lo sa pagpangalagad. Ang unang panahon mo itong Israel, ikaduhang panahon naana gisgutan ni anak kita lugar nag-iming nakita niya na ikaduhang panahon kanang gingong patos sa pamag-ang sa pagpamatuod sa mga tinunan sa mga katawan sa ikaduhang panahon, Brad Panta, gadi nagpamatuod sila may sa pagtulunan sa Dios. Gitugan ba kung kinsa ang nahimong katumanan ni anak kanang bato sa Sion nga lugar na sa Jerusalem, matuman o lungsod sa Jerusalem. Ipakita yun ka na nga kung kinsa ang katumanan niya na sumala sa pahayag sa mga apostolis, Brad Samuel. Sumala din sa Efesos kapitulo 2 bersikulo 20, ingon ni atong matagad, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis o mga propeta, nginiini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang busa, ang katumanan dahil atong tagna sa Isaias 28:16 nga naghisgot og usa ka sinulayang bato, matumaw dahil kana ang atong Ginoong Hesukristo kanang sinulayang bato sa pamag-ang, Brad Samuel. Sa mo din ang malig-on nga prueba kana diyang bato sa pamag-ang nga giingon nga gipahimutang diya sa Sion, nga ang Dios nga mosiyuba mo nagpahimutang diya sa Sion, nga kanang giingon nga bililhong bato matud pa niya. Ang bililong bato, ang usa ka bililong bato sa patukaran nga malig-on, ang uluhang bato sa pamag-ang nga matud pa ang katong muto dili pa kani ipadali. Kanang pagkatuma ni ana natuman kana sa atong Ginoong Kristo kisay nagtug-an nanistigos ni ana. Walay lain ang nanistigos ana, sila si Apostol Pablo, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Karon kadtong mga katawhan sa atong Ginoong Kristo nga nanistigos nga gingon nga gitug-an nila nga si Kristo mo ang uluhang bato sa mabag-ang, katubang mga katawhana kanang mga maong mga tao, Brad Panta, sa Biblia kung gitratar lugar nila lugar ang Dios nga mao si Kristo sa ikaduhang panahon na di unsa lugar o sa unsa lugar pud paagi nga gitatar lugar sila sa pagtatar lugar ni Kristo nila unya sila pod giunsa pod nila paagi sa pagtatar nila ngadto sa atong Ginoong Hesukristo kani nga diin ila kanang gipamatud-an nga si Kristo daw mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Sa Biblia sanglit pabor man ako, Brad Panta, ako'y basa sa Efesos sa kapitulo 5. Ang pagtatar lugar sa mga katawhan sa malal ni Pablo, gitatar na lugar niya nga mao ang bana lugar, unya sila giisip po na silang asawa lugar sa Dios niya. Sa Efeso sa iyang kapitulo 5
versikulo 22 22 sugod sa 22 unya hantod sa 25 inyong patalingugan gingon din versikulo 22 kamong mga asawa kinahanglang magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana ingon nga sa Ginoo kay ang bana mo ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ug siya, si Kristo, mao ang manluluwas niini. Maingon nga sa iglesia, masinugtanon, magpasakop kang Kristo. Sa ingon usab niya na ang asawa kinalang magpasakop nga masinugtanon sa ilang masigkabana sa tanang paagi. Busa sa atong natagad, di ay, kung basaw ilaos 2:25, kamong mga bana, hinugmaan ninyo ang inyong masigkasawa. Maingon usab nga si Kristo, naigugma sa iglesia, o mitugyan siyang kagalingon, alang kaniya. Busak katong mga katawan diya sa Dios, sa panahon nga Kristiyano, giisip ka na sa Dios, giisip ka na sa ilang pagpangalagad, giisip niya nga sila, mao ang asawa, o maingon usab ang Dios nga mao si Kristo, mao ang iyang bana. Mo kana ang kasaysayan. Pero kay matulpag gisgutan man kung asa lugar na di pa kasama kay maingon daw si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Sa diyang nihimo sila sa pagpamatuod brad pantakat tong mga tinun-an sa atong Kristo nga giisip lugar ni Kristo nga iyang asawa unya ang mga tinun-an nag-isip usab nga kanang bana niya si Kristo. Sa ilang pagpamatuod nga gipamatud-an kinsa man o ang ilang leader kay na maginay leader sa ilang pagpamatuod kinsa man ang leader nila nga ilang gila sa ilang pagpanon nga ingon nga ulo sa kanang asawa kay ang asawa ang ulo ana ang bana biya unya kay gisampol man sama sa iglesia si Kristo man ang ulo sa iglesia unya ang asawa ang bana. Busa sa pagpaagi lugar sa ilang pag-ila sa ilang sa nyadtong ikaduhang panahon brad panta sa unsang paagi lugar kinsa may ilang giilang nga leader niadtong ilang pagpangalagad sa ikaduhang panahon. Dinhi atong mabasa sa basahon sa Kolosas sa kapitulo 1 bersikulo 18 brad Samuel gingon kini sa pagpahayag ni Apostol Pablo. Siya mao ang ulo sa lawas nga sa pasabot nanto si Jesucristo nga mao ang iglesia, ang lawas mao ang iglesia niya, ang ulo mao ang atong Ginoong Jesucristo. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang, siya mahimong kinalabuan sa tanan. Busa ang ulo sa lawas mao ang atong Ginoong Jesucristo ug ang iglesia mao ang iyang katawhan. O mo din na iyang katawhan ang iglesia kay matud pa sa kanang 12 unang Korinto 12:27 matud pa sa iglesia mo na ang mga membro kay matud pa kun atong basahon sa English version now ye are the body of Christ and members one part in particular ang matag usa bahin niini kay sa 12:28 kamo mo ang lawas na ni Kristo ang matag usa bahin niini busa katong mga membro di ay sa maong iglesia nga si Kristo mao ang ulo mo ditong mga membro nga gipakasama lugar sa ni Kristo nga asawa unya ang mga membro nag-isip po ni Kristo nga bana pero kanang iglesia nga giisip lugar ni Kristo nga iyang asawa kana bang maong iglesia o mga katawhan nga iyang nag-isip niya nga siya ang bana si Kristo bagyod ang nagtukod niya na brad panta kanang maong iglesia nga siya mo ang nahimong leader niya na dugang puriba palihog ko pagbasa brad panta kun si Kristo bagyod ang nahimong magtutukod niya ng maong iglesia. Dinig yapon sa basahon sa Mateo sa kapitulo 16 bersikulo 18 ng atong pagbasa brad Samuel ingon ini sa pagpahayag og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa si Kristo gid ang magtutukod niya ng iglesia nga mao nang iyang asawa ba si Brad Panta
nga gitukod nga niya nga iglesia nga giisip siya lugar sa mga tao nga siya mo ang bana o niya ang mga tao giisip niya nga asawa. Pero sa diyang gitukod niya ang iglesia nga diin nga gipahimutang niya lugar nga iyang gitukod nga siya mo ang nahimong leader. Sa diyang giwali na o ang tawag niya to siya diyang nagpangsyon na ba? Ang tawag ingon nga opisyal nga pangalan niya to Brad Panta kanang mong iglesia nga iyang gitukod nga si Kristo mo ang magtutukod sa mong iglesia nga giisip niya bana o giisip niya asawa unya ang mga tao nag-isip niya bana kana ba gihatag ba ang paghulagway nga ingon nga mo'y opisyal nga pangalan ang tawag niya ng iglesia nga iyang gitukod. Gihatag yun ang opisyal nga ngalan sa iglesia nga iyang gitukod na ng panahon na Brad Samuel. Atong matagad ka na din sa Roma sa kapitulo 16 bersikulo 16. Pagpangumustahay kamo ang usag sa usa pinagi sa balaan nga halok. Ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo busa ang ngalan ni adtong katawhan nga gitukod sa atong Ginoong sa Kristo atong sitar niya sa Mateo 16:18 gitawag na dahil kadto og iglesia ni Kristo. O iglesia ni Kristo di ay mga mahal namo nga makisunan pero dili pod na iglesia nga mitumaw nini atong panahon karon. Kaya ang iglesia nga gitukod ni Kristong original matod pas buhat sa iyang kapitulo 1, 8 bersikulo 1, adto kana magsumikad sa Jerusalem. Busa kanang iglesia nga ni Aros Pilipinas, dili kana mao buot gipasabot nga mao kana ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga gitawag kanang iglesia ni Kristo. Mao kana ang gisgutan nga sa panahon samahan ang iyang katawhan Israel nga giisip niya pag-asawa nga maingon ang Israel nag-isip sa Dios nga bana sa pag-abot pod sa panahon sa ikadong panahon ni si Kristo nagtukod siya iglesia unya ang iglesia nga iyang gitukod iglesia ni Kristo nag-isip po niya siya mo ang bana unya ang iyang katawhan nga gitukod nag-isip po niya bana unya ang Dios nga mos Kristo giisip niya ang iyang iglesia ingon nga asawa sumala sa tong nabasa sa Biblia karon sa diyang muhimo sila sa pagpamatuod Brad Panta sa ilang pagwali kay sama lugar sa panahon sa kang Yuba sa unang panahon sa pagpangalagad na ang giwali Yuba pero naghimok tugon nga dili na hisgutan og dili na itudlo ang ngalan dunay pagkat-op sa pagtudlo sa pagpangalagad ngadto sa mga tao pero sa pag-abot sa ikadawng panahon nga diha lugar sa panahon Kristiyano nagtukod usab siya iglesia kun iglesia ni Kristo nga siya mo ang leader siya ang nahimong magtutukod sa duhang muhimo sa pagpamatuod sa pagwali kinsa man ang ilang iwali sa tanang dapit napay tay prueba nga gipayag lugar sa Biblia Brad Panta nga ingon masabtan sa lugar sa mga tao ni nga atong panahon karon. Siyempre, sa pag-abot na sa ikaduhang panahon, ato naman nasusi ka ganina nga, dili na ipagtudlo ang ngalan ni Uba, kay niabot na po ang panahon sa ikaduhang panahon sa katong bato nga, mao kalay katong atong Ginoong sa Kristo. Ang iyang mga tinud-an, siyempre, ang iyang giwali, mao sad ang atong Ginoong sa Kristo. Dinhi sa Colosas, Kapitulo 1, versikulo 27, ngadto sa 28, gingon niya atong matagad. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya si Maya sa mga tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo matin-aw Samuel nga ang giwali sa iyang mga tinun-an nga atong Ginoong sa Kristo. Siyempre ang atong Ginoong sa Kristo atong tagad kaganiha sa Deuteronomio 32:3-4 nga ang katawan sa Dios sa unang panahon katong katawang Israel ang ilang giwali si Jehovah so lahi na pud ang giwali sa mga katawhan sa atong Ginoong sa Kristo pag-abot na pud sa ikaduhang panahon. Ingon ni ana mga mahal namo nga misyon nga sa ilang pagwali Kristo ang ilang ginatudlo gipaila ngadto silang pagpanudlo sa tanang dapit nga ilang gidala Kristo nga ang ilang pagpangalagad giisip nila lugar si Kristo nga mao ang iyang as-ubana. Maingon usab ang Dios usab nga mo si Kristo giisip usab niya ang iyang mga katawan nga mao ang iyang asawa. Ingon ni ana kay matud pa sa Biblia God nga doon na may giingon sa Biblia nga dunay kasal gani sa kordero nga ang kordero ato man ang hibawluan ron
atong susihon ngano nga gingon namo nga ang matag panahon ang Dios kun magtatar gipakasama niya ang asawa o niya ang mga tao gipakasama niya ang asawa o niya ang tao gipakasama niya ang bana. Kay ang dunay ang Biblia god dunay gipayag sa Biblia niya pinadayago. Kay kung doon na may gingon ang espiritu ug ang pangasunon, doon na po'y gisulti diya ang kasal sa kordero. Niyaw? Atong basahon, kadiyot. Kay napamantay oras nga gamay. Gingon din ni sa bersikulo, nga sa bersikulo, atong basa ha, din ni sa 19, unya, bersikulo 6 antod sa 8 gingon din unya nadungog ko ang tingog sa usa kadakong panon sama sa kagawom sa daghang mga tubig usama sa kagawom sa mga makusog nga paglipak sa dalugdog nagsinggit nga nagingon aleluya kay ang kari ang Ginoo nga atong Dios nga magawom sa tanan nga na naghugyaw ug na nagsadya kita og gihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero matud pa nayabot na sa bersikulo 7 mula sa kapitulo 19 sa pinadayag ang kasal sa kordero da naibot na ug ang iyang pangasunon nakaandam na sa iyang kaugalingon matud pa sa atong nabasa ug sa pangasunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis masidlak o maputli o maputli kay ang lino manipis mauman ang pagkamatarong binatan sa mga balaan gihubad na pod nga katong iyang pangasunon daw nga nagisgot nga ug sa pangasunon gitugot ang pagbistig lino nga maputi nga ang lino nga mga maputi maunang bistig nga pagkamatarong busa mga matarong diana ang mga gingon nga ang kasal sa kordero ang pangasaunon ug ang pangasaunon dunay kanang dunay kordero ug ang pangasaunon nga kasal gisgutan nga nagbisti nagmaputi nga ang bisti nga maputi mo nang bisti nga pagkamatarong abot ni pasabot nga kun kinsa kanang kordero nga gingon nga kasal nga dunay pangasaunon kun imo nang basahon ang Juan 1:29 si Kristo ang buot gipasabot niyo na kay matud pa sa ato mabasa sa maong bersikulo tanawa ani ang kordero sa Dios nga naanda matud pa sa atong mabasa basahon nako kadiyot giingon dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 29 ug sa pagkasunod nga adlaw iya nakita si Jesus ngayon kaniya ug siya miingon tanawa mo mao kana ang kordero sa Dios nga makuha sa sala sa kalibutan busa kanang kordero muna nato man ang ni Kristo nga duna siya pangasaunon busa mo to gibasa nato sa Efeso 5:22 hangtod sa 25 nga ang iglesia ang mga katao nag-isip niya asawa unya maingon nga ang mga tao nag-isip pud niya bana muna ang tatar lugar nga sa diyang muhimo sila sa pagmatuod si Kristo ang ilang dadon sa tanang dapit pero katong Kristo nga pagwali nga ilang dadon sa tanang dapit brad panta sa Biblia katubang balita kang Kristo nga ilang dadon katubay may pabadayon bato sumala sa atong nabasa sa Biblia palihog ko pagbasa brad panta nga gidala lugar na gihaymo lugar na sa iyang mga tinun-an nga giisip lugar ni Kristo nga iyang asawa Sumala sa Bibliyang Katoliko, Brad Samuel, sa unang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 9 og 10 9 ug 10, gingon na, kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe, dili hingpit. Apan kung ang hingpit maabot na, ang dili hingpit mawala. Busa, katong mga dinasig nga mga mensahe, matugod sa atong Ginoong Jesucristo, gitagna raw sab kato, Brad Samuel, nga kadto, mawala pa. Busa katudi ang balita nga mahinsahe sa may tawag sa tong Kristo dili day tumapadayon tud kay mawala at kadto ang buot gipasabot pero sa may gipasabot yan ang mensahe nga gisgutan ni Kristo nga dili hingpit matud pa sa Biblia sa Roma sa iyang kapitulo 9 bersikulo 10:17 sa Roma gingon nga matudbo sa ang pagtuo nagkan sa pamati sa mensahe ug ang mensahe nagkan sa pagpamati sa pagwali kang Kristo. Busa ang mensahe nga buot gipasabot, mao din na ang pagwali kang Kristo nga kay dili man hingpit. Mawala man na pagabot sa hingpit nga mensahe uwali. Ang iba ang tao magpabili ni ana, idili.
Sa Hebreo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1, busa gingon busa ang pagtunay kan gingon dito sa busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Busa kadto ang mensahe nga ilang gidala sa pagwalik kang Kristo, dili nga ilang gidala sa tanang dapit nga ilang gitudo, dili usab bato magpadayon tod kay dili padto kayong pitan nga pagwali mawala padto maong pagwaliha tod kay dunay wali nga hingpit nga mo'y mo puli, mo'y mo sumpay ni adtong pagwaliha may tod sa atong Ginoong Hesukristo nga balita. Unsa mga balita nga ingon nga hingpit nga mensahe o balita matud pa sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipabalo na kanino sa mga tawo pinagi sa mga tawo nga nagawali kaninyo sa maayong balita sa Espiritu Santo nga bisan pa ang malunda nangandoy sa pagsudong niini. Busa tunay mga tawo nga dagadala sa hingpit nga pagwali nga ang wali nga ilang gida balita sa atong ginasuto nga kana gipakasama pud silang asawa kay matud pas bersikulo 22 sa pinalihag ang espiritu ug ang pangasawunon nga ang espiritu sumala pas buing pulong sa Juan City bersikulo 37-39 naghisgot nas Espiritu Santo nga ipadawat sa atong Ginoo nga ang Espiritu Santo duna siya pangasawunon nga kanang iyang pangasawunon mao kanang mga tao nga may buluhaton sa pagmantala sa pagwali sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo nga ilang gibalita sumalas pinalihag 2:7 bag-ong ngalan nga ang bugong ngalan natuman kana sa magtutudo Divine Master Tomas Dio Henyo Senior. Busa mo kana nga repetido ako na nga ang katumanan natuman sa Espiritu Santo. Mo kana ang maligon nga nga kapasikaran nga ang Dios ang pag-ila sa Dios di ay gipakasama niya asawa ang iyang mga tao unya ang mga tao pod nag-isip pod ngadto sa Dios nga iyang bana. Busa mo ka na ang maligon nga mga katarungan, mga malamo nga maksyonan niya. Hinaot kami nga sa among pagwali sa pagmatuod, pinagi sa pagpadayag, sa kamaturan, may sa Espiritu Santo, nasabtan ninyo ang among gipamatudan. Busa, hinaot lang kami nga sa panalangin, sa balaang magtudod, mga tudo, mutup unta sa inyong tagsag-tagsak ka mga alimpatakan, aron siya na makadawat kamo sa among pagmatuod nga nining panahon na karon niya na panahon sa Espiritu Santo nga pagadawaton sa tao. Busa kay wala naman kami oras sa ngalan na lang sa balaan nga pagtutudo Divine Master Tomas Dini Senior o uban sa inyong alagad nga ubos nga igsoon si Brother Samuel Montemayor ug sa ngalan usab sa akong kauban nga nga lista o ministro Inyusab si Brother Lisandro Panta mingon na lamang nga daghang kayo salamat sa inyong pagpadalinghog kanamo ug maayong udto kanatong tanan.